Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang Ginoo manaa kaninyo. Mga igsuon, karong Domingo atong gisaulog ang pagpasaka sa langit sa ato ang Ginoong Hesus Kristo. Og niya sa Domingo gisaulog sa tibok simbahan, ilabi ang World Communication Sunday. Og arumandam kita pagsaulog ng Santos nga misa, ato ang hinulsulan ang ato ang mga sala. Sala kanimo ug nakalambas sa imong kahayo, Ginoo, kahaloy kaluyon ta kita sa Dios nga magkagagahom sa tanan. Pasayloon sa mga sala, dalon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit. Inhisayuta Diyos Amahan magkagagawa sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagadayi kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kung Hesus Kristo, bugtong anak sa amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw na sa tusamahan, dawata nga pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang
halangtuno Heso Kristo. Sa Espiritu Santo, tiya sa himaya sa Diyos nga Ama. Amen. Amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita. Magagagahom nga Dios, himua kami nga magmalipayon o magsadya uban sa pagpasalamat. Kay ang pagsaka sa langit ni Heso Kristo imong anak, amo naman nga kadaugan. O dinha, diin naguna ka namo siya nga among tuo, among ulo. Nagapaabot usab pagdangat kami nga mga bahin sa iyang lawas. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesu-Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Manglingkod. Kinutlo, gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Minahal kong Teofilo, sa una kong sulat, gisgutan ko ang tanang butang nga gibuhat o gitudlo ni Jesus sukad sa pagsugod niya sa iyang buluhaton hangtod sa adlaw nga gibayaw siya ngadto sa langit. Sa wala pa siya bayawa, gipahimangnuan niya pinaagi sa Espiritu Santo ang mga tao nga iyang gipili nga mga apostoles. Sulod sa kapatan kaadlaw, human siya mamatay, nagpakita siya kanila sa makadaghan, sa mga paagi nga nagmatuod nga buhi gayud siya. Nakita siya nila og nakigsulti kanila mahitungod sa paghari sa Dios. Og samtang si Jesus uban pa kanila, gitugon niya sila. Ayaw una kamo pagbiya sa Jerusalem. Hulatan ninyo ang gasa nga gisaad sa akong amahan, sumala sa gisulti ko kaninyo. Kay si Juan namunyag pinaagi sa tubig, apan pipila na lang kaadlaw gikan karon, bunyagan kamo pinaagi sa Espiritu Santo. Sa pagkatigom nila, gipangutana nila si Jesus, Ginoo, tukuron mo ba pag-usab miining panahona ang gingharian sa Israel? Si Jesus mitubag kanila, ang mga panahon ug mga adlaw, gilatid ng daan sa pagbuot sa akong amahan. Dili kamo angay magpakisayod kun kano sa akini mahitabo. Apan kun mukunsad na kaninyo ang Espiritu Santo, makadawat kamo gahom og mahimo kamong akong mga saksi sa Jerusalem, sa tibuok Judea og Samaria og sa tibuok kalibutan. Human niya isulti kini, gibayaw siya ngadto sa langit, samtang nagtan-aw siya kanila. Og siya wala na nila makita, kay gisalipdan man siya panganod. Samtang nagtutok sila sa langit, sa pagkayab ni Jesus, may duha ka tawo nga nagbistig puti, nga mitungha pagkalit, og may barog tupad kanila. Miingon sila, mga taga-Galilea, nganong nagbarog man kamo dinhi, og nagsigig hangad sa langit? Si Jesus nga gibayaw ngadto sa langit, mubalik sa samang paagi sa iyang pagkayab
ngadto sa langit. Ang pulong sa Ginoo. O Diyos, magdaig unta kanimo ang tanang mga nasud. O Diyos, magdaig unta kanimo ang tanang mga nasud. Kaluy-an unta kita sa Dios o bendisyonan kita. Ipandan agunta kanato ang iyang naong. Mahibawan unta ang iyang dalan dinhi sa yuta. Ug diha sa tanang mga nasud ang imong kaluwasan. Maglipay untang mga nasud ug magsadya kay nagamando ka sa kanasuran diha sa kaangayan. Ang mga nasud dinhi sa yuta imong gitultulan. Daigon unta ikaw sa katawhan, O Diyos, ang tanang kalungsuran, magdaig unta kanimo. Bendisyonan unta kita sa Dios, ug ang tanang kautlanan sa yuta, mahadlok unta kaniya. O Diyos, magdaig unta kanimo ang tanang mga nasud. Kinutlo, gikan sa sulat ni San Pablo, ngadto sa taga-Efeso. Ug naghangyo ako sa Dios sa atong Ginoong Hesukristo, ang gamhanang Amahan, nga hatagan uta kamo sa Espiritu, nga maghimog kaninyog maalamon, ug magpadayag sa Dios kaninyo, aron makaila kamo kaniya. Naghangyo-usab ako nga malamdagan unta ang inyong salabutan, aron masayod kamo unsa ang paglaom nga alang niini gitawag kamo. Ug hinaot usab unta nga masayod kamo sa kahupong sa mga panalangin nga gisaad niya sa iyang katawhan. Dugang paniini gipanghinaot ko nga masayran ninyo ang kadako sa iyang gahom nga niya kanato nga gatuo kaniya. Kining gahuma nga anaa kanato, mao ang gigamit niya pagbanhaw kang Kristo, o pagpalingkod kaniya sa iyang tuo dito sa langit.
Dito naghari si Kristo labaw sa tanang mga hari, ug sa mga naa sa gahom, ug sa mga punuan, ingon man sa mga kaginuuhan. Labaw siya sa tanan bisan unsa pa ang ilang katungdanan niining kalibutana. Ug sa sunod, gibutang sa Dios ang tanan ubos sa pagmando ni Kristo. Ug alang sa simbahan, gihimo siyang pangulo labaw sa tanan. Ang simbahan mao ang lawas ni Kristo. Ang kahingpitan niya mao ang naghingpit sa tanang butang. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Mateo. Ang napulog usa katinun-an miadto sa Galilea, didto sa bungtod nga paadtuan kanila ni Hesus. Ug sa ilang pagkakita kaniya, gisimba nila siya, bisan tuod may pipila kanila nga nagduha-duha. Miduol si Hesus, ug miingon kanila, gihatag kanako ang tanang gahom sa langit ug sa yuta. Busa panlakaw kamo ngadto sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Ug himuha silang akong mga tinun-an. Ug bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Ug tudloi sila pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. O hinumdumi, ako nagauban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Manglingkod sa makadiyot. Karong adlaw sa ako ng giingon pagdayong sugod sa misa, nga atong gisaulog ang pagsaka sa langit sa atong Ginoong Hesus Kristo. Ikapilang misteryo. Ikapilang misteryo? Ikaduhang misteryo sa himaya. Tinoo, dili. Dili di kasakit. Dili day maghimaya sa kitano kay nabanhaw na ang Ginoo. O karon usab gisaulog usab sa tibuok yun simbahan ang World Communication Sunday.
Nindot kaayo kaysa pagsaka sa atong Ginoong Kristo didto pagsaka niya sa langit, doon na siya'y gitugon sa iyang mga tinun-ain. Miingon siya, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw ang maayong balita. Mga igsoon, ang pangutana unsay isangyaw maayong balita. Unsay i-post sa Facebook o sa atong account pagkanindot unta kun maayong balita. Pero lagi sa ato rong panahon gamay ra kitang makita sa maayong balita mo magani usahay na abitay tungod sa kani mga fake news na inangutanan nako unsa nalay tinuod padre sa mga balita karon. Ang ako gyud gitubag ang tinuod sa mga balita karon ang pizza ra gyud. Nganuman kay unsay mabalita murag kaduha-duhaan na unya usahay kung mabulgar tubago naman tay AI ra na. No? Mao na nga pagsangyaw sa maayong balita. Unsay atong isangyaw ang gospel. Mao na nga niining atong pamalandong karon niining pagsaka sa atong Ginoong Kristo sa langit atong gamiton ang pulong gospel aron dali natong mahinumduman. Kay kitang tanan gihagit man nga musangyaw. So unsaon man nato aron ta makasangyaw gayod. Una, pagkanindot unta mga igsuon nga sa atong pagsangyaw ba kanang sa litrang G mo hatag kita give hope to others. Wa man sa diri si others, no? So muna nga, importante kayo mga igsoon nga we give hope to others. Especially sa atong panahon karon nga kana ganing daghan na kaitang mga kabalaka. Naay mga pipila ka mga tao muduol kanako padri na unsa naman tay asa naman atong padulngan. Unsa naman nahitabo sa atong katilingban karon nga kung maminaw ta sa mga balita amot lang kiyo ka, no, nga, di man kay ibalita sa noon ang mga maayong nabuhat. Kasagaran, kabantay mo, nga kung doon na ganitay balita nga madunggan, patay. Kung doon na tayo balita, usahay, mabitan na kung mapalit ko newspaper, kay ang ako lagi yung unahog basa, ang katapusan nga page. Unsa man, sports. Kay murag para nako, mo'y una, pinakatinuod nga nasiruhan ang Lakers. Ug niya mga igsoon, ikaduha kanang makuanta, kana bang murag malingaw ta magbasa. Kay kung ari ka mobasa sa front page, sus pagkapait na lang gyud. Unya usaw man nato nga kun pulos na lang bati ang balita nga atong madala, unsa may paglaom nga atong mahatag. Nga kun ato sang tan-awon mga igsuon, pagkadaghan usab nga nindot nga mga panghitabo diha sa ato ang katilingban. Ug pagkanindot usab pagyud kun ang mga nindot nga mahitabo ug mga panghitabo sa ato ang katilingban, kita ang matag usa kanato maoy nagbuhat ni ana. Ug sa ingon ni ana nga paagi, bisan pa man sa mga kalisdanan nga atong maagian, kung ang matag usa kanato maning kamot sa pagbuhat ug maayo bahala ginagmay nga mga buhat, bahala tingalig dili ma-appreciate sa uban, pero continue ta nga nagbuhat niya na, labing siguro makahatag yun ta og paglaom ngadto sa uban. Ikaduha mga igsuon, importante kayo nga aron makahatag tag paglaom gayud ngadto sa uban, atong ablihan ang atong tagsa-tagsa kakaugalingon para sa Ginoo. Open your hearts, open our hearts to God. Tinuod daga matagigayon magamputa, matagigayon nga musimba ta. Daghang kitag mga pulong nga atong madunggan. Daghan kitag mga pagtulunan nga atong mapupo.
Pero ngano kaha, nga bisan pa kada adlaw nagamputa, matag Domingo nagsimba ta, pero wa may kausaban nga mahitabo og nahitabo sa atong kaugalingon? Tungod, kay wa na to ablihi ang atong tagsa-tagsa kakaugalingon. Nahimo na lang bang ritual, nga kung Domingo, musimba ko. Kay usahay maingon din ta, obligasyon. Yes, wa ko moingon nga obligation gyud nato ang dili na obligasyon nato ang pagsimba. Obligasyon gyud nato pagsimba matag Domingo. Pero pag kanindot unta nga kanang obligation ra man god nga mugdaw na tag obligation ra gyud nato nga mosimba ta every Sunday. Mura bag mabaw-mabaw pa nga rason? Pag kanindot unta nga ang atong pagsimba matag Domingo dili lang tungod kay mahadlok tang makasala, kundili ang atong pagpakita sa atong paghigugma ngadto sa Dios. Pagpakita nato, pagpasalamat nato ngadto sa Ginoo sa mga grasya, mga panalangin nga iyang gihatag kanato. Munang kinahanglan muabli ta sa atong kaugalingon aron dunay transformation nga mahitabo diha sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi. Kay lisod man mga igsuon kung magpabilin nitang tig-a. No? Mawito na nga ingon si Propeta Ezekiel nga kinahanglan kitag change of heart. Ang uban na arabay miingon katong dihay kuy nagwali ning hisgot kog change of heart, miingon din siya, Padre, ako na gyud naka-comply ni ana. Kung ngano man, miingon siya ning agi na kog bypass operation. Ang wrong spelling po ng pagka-change, good, no? Sumuna nga, pag-usap sa itong tagsa-tagsa kakaugalingon, we allow sa ganing grasya sa Diyos nga mo transform sa matag-usa kanato. Ug ni anang paagiha mga igsuon, makahatag ta, dali na to ang paghatag o paglaom ngadto sa uban. Unya, kung abli ang atong tagsa-tagsa kakaugalingon sa grasya sa Diyos, sa litrang S, mausad ang andam na ta nga mo serve with love. Kay usahay kana bitang mga lagad ta pero walay gugma, laay. Kanang mga lagad ta nga walay paghigugma, unya ang usahay ang atong pagpangalagad aron lang ta musikat. Usahay bitaw kanang mga lagad ta nga walay gugma mga igsuon diha sa atong pagpangalagad, usahay magpili ta. No? Unya daghan kitang mga paagi to justify, pero kung atong kanang mupili ba pero ato yung pamalandungan, usahay mga lagad ganit tagway gugma, mangita ta asa ta convenience nato. Pero kung ignon ta nga balhin ining kuana, balhin ning dapita, balhin ning schedule, balhin og kuan, dayon tag daghan kay tang mga pamaagi pag-justify. Ngano man, tinuod we are willing to serve. Pero pag kanindot unta mga igsuon nga mo serve gyud ta with love. Dili lang sa ato ang kaugalingon nga convenience. Kay ngano man, kana bitang ang makapa kuan gyud kanang termino sa mga managhigugmaay ba? Dili ba? Mas ma-in love gyud ta pag-ayo kung dunay effort and sacrifice. Di ba? Kasagaran na ako'y pangutan-on, kanang usay mga batan-on, mga batan-on ako kanhiay, mga suod na ako, muingon din ko, nganong kalabi na kanang muingon na, musitol down na kuno sila, unya, usahay mangutana dyo ko, unsa may nimoy nakapa-in-love ni ining bataa, kay kanamang, kay balumang ko nga, puribuyag, sipat-sipat po ni, muingon din ba, kay grabe kay effort, Father. Grabe kayo sacrifice, Father, para kanako. Mao nang na-in love gyud ko niya, Father. Ha? Di ba? Kung doon na di gyud ka ng effort, pagpakitas din na nga, kanawang ma-in love gyud samot. Sumuusa na nga mga igsuon, kung ang ato ding ang serbisyo ta nga adunay paghigugma, sus pagkanindot mga igsuon, kay ma-in love ta sa Ginoo, ug ang Ginoo sad grabe pang mahigugma ug muhatag sa atong mga panginahanglan tungod kay nag-alagad ta kaniya
uban sa dakong paghigugma. Unya ang atong pag-alagad kaniya, atong gihubad diha sa pag-alagaray sa matag usa. Ika-upat. Sa ika-upat sa litrang sa word nga gospel? Ha? O sa ika-upat? Api di ay gatuo kog Q. Sumuna nga ikaduha, ikaupat, ang kanabang proclaim Christ courageously. Kanabang isangyaw nato si Kristo uban sa dakong kaisog. Sa atong panahon karon, lisod ang pagsangyaw. Kaniadto sa panahon sa mga unang Kristiyanos, ang nakalisod sa ilang pagsangyaw tungod kay dunay hulga sa kinabuhi. Di ba? Sa mga unang Kristiyanos, perteng daghan ng mga martyrs. Nga naman, kay kung maghisgot kang Kristo, daghan ang gipanglungguan sa ulo. Kung magsangyaw ta sa Dios, daghan labi na sa maayong balita, pirting daghan mo ng daghan kay mga kaniadto pang putlag ulo, ipangtambog ngadto sa kanang mga leon ug uban pa. Sa atong panahon karon, wa na may hulga sa atong kinabuhi tingali kung musangyaw ta kang Kristo. Pero unsay makapugong, dili na ang mga tao nga gustong mupatay kung maghisgot ta sa Ginoo. Unsay makapugong sa ato ang pagsangyaw kang Kristo, mao ang kakulang nato sa kaisog sa pag-atubang sa mga pagtamay ug mga pagbiay-biay. Mahadlok tang maghisgot. Sama god nga kanang kung kuyog ta mga nag-serve sa simbahan, magkuyog, maghisgot og Ginoo, ay nindot kaayo. Ganahan kita mo share sa atong kasinatian. Ganahan kitang muhisgot sa Ginoo. Musulti unsay atong mga kanang pagtulunan nga atong napupo diha sa atong pagbasa sa balaang kasulatan. Pero wa diha ang challenge. Ang challenge naa kung muhisgot ta unsa ka maayo ang Dios diha sa pundok nga wala pa kaayo makaila sa Ginoo. Kana bang maghisgot ta unsa gayod ka maayo ang Dios? Unsa ang hustisya nga dala sa Ginoo niya kung naata sa trabahoan pananglitan, kung naatay nas kitaan nga naay mga dili maayong ginabuhat, doon na batay courage sa pagsulti nga ayaw nagbuhata. Kung panahon sa eleksyon, hapit-hapit na raba, kung dagkog hinatagan, usahay, mo na itong ngisi, di kita kaingon nga, kanang ayaw lang panghatag, kay ang ako maning katungod ang pagbutar, para no, timan ininyo, inig panahon sa eleksyon, hatagan gani imong kwarta, insulto na ninyo. Nga naman, nagpasabot, naong tagkwarta. Muna kung naay ganing dagkong panghatag, timbang-timbanga gyud na ninyo. Kaya nga naman, maunay nakapait. Unya ahangyo lang sa nako ninyo, kamong mga managan, ay niyog insultuha ang mga tao pinaagis paghatag. Ato man ang katungod. Unya, moingon din, may lang na padre, pang snacks. Di sa gyud kumutuo kung di ta ka snacks kung may eleksyon. Di ba? Ang uban na lang gani, nangamatay na lang yung sinubra ag snacks. Numo na nga naman, kay usahay mga igsuon, maglisod tag baliban. Usahay subo nga pamalandungon. Ang manghatag, ang nag-alagad sa simbahan. Mao pa'y leader. Inya, husto na. Tanawa, unsa man rin nahitabo sa ato ang nasod in town. Mura nagsalidang probinsyano. Sumuna nga, importante kay mga igsuday nga, doon natay kaisog ba sa pagbarog kay kung nagginahanglan ta og kabaghuan, sugda nato sa atong kaugalingon. Atong paningkamutan mga igsuon nga ang maayong balita nga dala ni Kristo atog yung masangyaw.
Bisan tingali dili sa pulong kung dili ipakita nato sa buhat. Manang balikon na po nako balapulan mo. Inighap eleksyon ha. Ay mo pahaylo ng manampiling. No? Kay inigkahuman sa kanang manampiling, inigkahuman sa eleksyon. Ang nanghatag, nagsadya, kita na say nanampiling. No? Muna'y kuyaw. No? Unya ay lang sa mo kumpiyansa. Kung panahon gani sa eleksyon, bantay-bantayi ninyo. Kay usahay, ang atong madungog, dili ang maayong plano, kung dili unsay bati sa kaambang. Tinoo dili. Unya unsa kay maayong balita? Nganing ingon man nga kanabang dili ta maghukom sa uban. Pero nagsigit tag panakot sa uban. Sumuna nga nindot kayo atong paningkamutan mga igsuon nga atong kanang proclaim unsa ka maayo ang Dios nga dunay kaisog tingali bugal-bugalan ta. Pero hinumdumi nga inig ka adlaw sa paghukom ang hukom nato dili ang kanang mga tao nga ning bugal-bugal ka nato kundili ang Dios. Ikalima, unom raman gini kay gospel raman. Ikalima, pagkanindot unta mga igsuon, kung ang matag usa ka nato mo encourage para sa unity and peace. Sa atong panahon karon nagkawatak-watak bisan diha sa pamilya, sa katilingban, bisag asa tang dapit duna kayo'y pagkabahin-bahin. Pero unsa may hinungdan sa pagkabahin-bahin? Ang hinungdan ra gyud sa sige na nako balik-balik ang garbo. Hinungdan sa pagkabahin-bahin mao ang dili ta andam nga mopasaylo. Ang hinungdan sa pagkabahin-bahin mga igsuon kay mao lisod ang pinakalisod nga kana ganing dili manidapig nato. Mao na ang resulta bisan pag magbuhat og maayo or ang iyang mga plano nindot pero kay dili kabahin ka nato ato yung kontrahon niya sa reality mag-create patag ato ang grupo nga mobatok sa magbuhat og maayo. Maunay lisod. Unya kung walay kahiusahan labing siguro lisod pud kabuton ang kalinaw. Nga sayang kaayo. Nga kada simba na to, may na lang na. Dunay konsulo di bubo. Kaya nagsimba na to, din tagyon, peace be with you, peace be with you. Pero uli, sa ato away ta didto, away ta didto. No? Pagkapait na lang. Muna giingon pa pagkapait, Kuya Edi. Katapusan mga igsuon, pagkanindot unta, nga kanisang live the gospel, the message of God daily. Dili day every Sunday, kundili daily. Matag adlaw. Sumuna nga, bisag asa ta, pag ato yung puyan ang atong pagka-Kristyanos. Mabito na sa kanabitang kabantay, tingali mo, ako lang sa ning ibalik, kanang nahimo ingon gyud nga, ay dili man ni pari, kay wa magsutana. Mao ginang di gyud ko ana mo yun, kay lagi kana bang lisod kayo kung makit-an ko ninyo nga nagagbay-agbay. Nya mo ingon din ko nga dili man ko pari kay wa man ko nagmisa. Ana di man to si Padre Nilo, si Nilo ra man tong nagagbay-agbay, wrong spelling gyud ta ana. Kay kuyo masana mga igsuon, mo ingon ta nga dili ko Kristiyanos basta manikas ko. Pero kung musulod kong simbahan, Kristiyanos ko, kinisimba ko, wrong spelling. Bisag asa ta, puy-an na to ang atong pagka-Kristiyanos. Puy-an na to ang atong pagkabinunyagan. Puy-an na to ang atong misyon nga gisangon sa Ginoo og atong nadawat panahon sa bunyag. Aron sa ingon ni ana mga igsuon, dunagyoy pahitay makita nga gamayng paglaom. Aron sa ingon ni ana, natay makitang gamayng paglaom, sa ato pa, dunatay mudas kadasig sa pagpadayon. Unya, kinsa may musugod ni ini. Mao na giingon mga igsuon, ang atong pagpaningkamot sa pagsangyaw sa maayong balita, sugdan nato
sa atong kaugalingon. Kay giingon pa sa usa ka panultihon, kung ang musugod kung dili si ikaw, si kinsa man. Dili ba? Kung dili karon, kanus-a paman. Palihog manindog. Ato karong baghuon ang atong pagtuo. Tanayn, nagatuo ako sa Dios Amahan, nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagabanhaw sa lawas, o sa kinabuhing dayon. Magampo kita ngadto kang Hesus Kristo, ang Ginoo sa himaya, nga gikuha gikan kanato apan, padayong nagpabilin, o nakig-uban kanato hangtod sa katapusan sa panahon. Mutuaw kita, nabanhawng Ginoo, pamatia ang among mga pag-ampo. Nga ang simbahan, lukop sa tibuok kalibutan, giniyahan sa Espiritu, nga gisaad sa gihimayang Kristo, musaksi kang Kristo og sa iyang mensahe. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang tanan nga gisangunan sa pagmando, dinasig sa Espiritu ni Kristo, mangulo uban ang kaalam ug kaligdong diha sa diwa sa gugma ug sa pagserbisyo. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga kabus ug ang mga huyang, sila nga nasagmuyo og nawad-ag paglaom, dadon sa Espiritu sa gihimayang Kristo, ngadto sa katawhan, nga andam motabang kanila, aron makabarog sila sa ilang mga katungod. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga matag-usa kanato dinhi sa atong parokya, matinud-anong mosaksi og mahimong mensahero sa kang Kristong kalipay, paglaom ug kalinaw. Magampo kita sa Ginoo. Nga imon tang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga nangamatay, makadayon na sa langitnong puloy-anan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoong Hesus, Hari sa himaya, ipadala ang imong Espiritu aron kami mamati sa iyang mga pagdasig o musaksi kanimo. Ikaw nga padayong nagpabilin uban kanamo bisan nagpuyo o naghari dinha sa tuong kamot sa amahan hangtod sa kahangturan. Amen. Manglingkod.
Mga igsoon, pagampo kamo aron nga ako ang inyong sakripisyo. Dawaton sa Dios Amahan, magkagagahom sa tanan. Ginoo, naghalad kami karon nining sakripisyo sa mahimayaong pagsaka sa langit sa imong anak. Itugot nga pinaagi ni ining mga santos nga mga buhat sa misa. Mabayaw kami nganha sa mga kalipay sa langit. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, amo ang Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga ato ang Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug magagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay siya human sa iyang pagkabanhaw nagpakita sa tanan niyang mga tinun-an ug samtang nagtan-aw sila mikayab nga na sa langit, aron makaambit kami sa iyang pagkadiyos. Busa puno sa mga kalipay sa Pasko, nagamaya ang katawhan sa tibuok kalibutan, ug uman sa mga anghel sa langit, nagasangyaw sila sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos gid ikaw, O Ginoo, hang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu, aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Hesukristo, amo ang Ginoo. Pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya sa pain. Mipasalamat kanimo, mipikas, mihatag ni ining ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini, ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang ako ang lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon. Mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini, hug panginom kamo nga tanan gikan ni ini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao. Aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini, aron paghandom kanako. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo.
aron paghandom sa kamatayon ug pagabanhaw ni Kristo. Nagahalad kami kanimo amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among papa, ni Alberto among arsobispo, ug sa tanan nga mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong kaluyi kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nga na kanimo magkagagahom nga mahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Magampo kita sa amahan, gamito nato ang mga pulong nga gitudlo kanato sa ato ang manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalanuna mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualuwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Ginoong Kristo nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang amo ang mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo, sa kanunay maanaa kaninyo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay, panagdait manaa kaninyo.
Dios. Cordero sa Diyos, nagkawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan. Hatagi kami, hatagi kami sa Kinimaw ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Bulahan kita gidapit sa panihapon sa Ginoo. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka, uban ka nako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. Magagagahom og tunay nga Dios. Nagtugot ikaw kanamo nga niya pa sa kalibutan sa pag-ambit sa mga butang nga Dios nun. Itugot nga makasunod kami kang Kristo uban sa gugma nganha sa kinabuhing walay katapusan diin siya Ginoo hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manalangin kaninyo sa tibok ninyong banay ang gamhanan nga Dios, ang Amahan, ang Anak, o ang Espiritu Santo. Nahalad na ang misa, dado nato ang gugmag kalinaw ni Kristo sa Dios.